usa ka iro ang nalanag human nakakaon matud pa sa gidulaang baki sa Tupi, South Cotabato. Samtang usa ka matang sa bitinsab ang gidako human kini misulod sa usa ka panimalay sa Pulumulok sa maong probinsya. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilayong gipakaon og asukar, dayon giatagan og cardiopulmonary resuscitation. Kining iro diyang napalgan nga nagluya sa Barangay Crossing Rubber, Tupi, South Cotabato, Huwebes sa gabii. Joy. Nabigla na lang kami na na yung nangingisa yung aso. Tapos bumubula na yung bunganga niya. Tapos hindi na halos makahinga. Kaya na-shock yung anak ko. Ginawa niya, gipump niya. Dugang sa first aid, gihugasan sab kuno nila ang baba sa iro subay sa tips nga na-search sa internet. Dayon gipainom og dextrose powder. Taod-taod, daw nabalik ang kusog ni ini og ana-ana sa maayong kahimtang. Matod sa tagiya, sospek sa pagkalanag sa ilang duha ka tuig nga Maltese dog, mao ang gidulaan matud pa niini nga baki. Yung hapon, meron siyang nilalaro na na palaka. Tapos parang namatay na yung palaka. Siguro na nakain niya tapos doon nagsimula. Usually, ang common talaga dito sa lugar natin is yung cane toads. And kahit mga other toads, frog species, ang defense mechanism kasi nila is mag-secrete ng toxin sa kanilang skin. So may gland yan sila. Doon ang kuhan. So pag ma-ingest na yan siya ng dog, dyan na sila mapupoison. Ang gland nila usually makikita siya sa side ng ulo. Dugang sa City Vet, dakong tabang sab isip first aid ang pagpakaon og egg white una dadun sa mga veterinary clinic alang sa padayong pagpatambal. Kasi egg white coats the stomach. Pag ganun na-coat ang stomach ng egg white, bali kung madedelay ang eye absorption ng poison. Samtang sa Pulumulok, South Cotabato, palisuray sab ang pagdakop ni ining residente sa usa ka matang sabitin sa gawas sa usa ka balay sa Barangay Cannery adlang Huwebes. Gumikan kay Idlas, may pasok pa kini sa payong ug dihang na corner na. Danlog. Nakabuhi gihapon kay Danlog. Apan taod-taod, gamit ang kahoy nadakpan gihapon. Matud sa nagdakop nga si Lidio Pagdato, ang maong bitin. Una kunong nabantayan sa iyang inatimang iro. Ang maong mananap nakatagda kunong buhian sa usa ka creek. Ginasuta pa kung unsa kini nga klase sa bitin. Matud sa mga veterinarian, usa sa mga hinungdan nganong manggawas ang mga mananap mao ang mangita og luwas nga kapuy-an. Pagkaon, lakip na sab mangita og kamate niini. Angay gyapon kining protektahan. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.